Iyang bugas pati. Nanguda lagi ako sa amin. Muna diha. Sige pamantay sa imong bugas. Karon. Gin, pero naman ni Drigi mabasa ni sa pagkaon gi. Ingaw sa akin mga pagkiras pa sa pagkaon. Sa misa oy. Bukan dia. Butang sarip ng apple pa kanang kuwan. Ha? Mangga dong. Butang pati ng pakwan pa rin nagkaon na to bugnaw. Puno pa tong rape man, ni babawasan na. Mayaman kayo tao. Ano siya nagapuno? Puno mo ah. Napayampaw. Libot pa sa bot, mayaman ka karong 2024. Mayaman, yung yayaman pa tayo. Yayaman ako nung sisama sa 2024. Eh! Iwa, Yes. ay lutuan niyo niya itong kwan. Busy ko. Itong kwan. Busy lagi ko. Lutuan itong chan eh. Hiwa ng kapadyos kat ng kanon. Tapos yan, napay dalang. Isang padala niya. Ha? Ano, mangutana pa magagnay magpadala sa anong ka. Aron yung kagamaritis da. Padala na siya imong apo siya mo yap. Magkisay matag. Maritis yung ako. Asan sa amin, di ba? Tadahan sa uyap. Naman na siya uyab na sa kuhan. Mayo. Nasa Taiwan. Mayo din. Ay mayo. Mayo jud. Muna saktong uyab di dalo. Baka ang umigas dong. Ayaw ni ikuan kay dili tinggi kan on. Basta isa kami gas. Ang patay. Yung nagikan. Ang tadari. Mo, adi ka. Magyamigas na ka. Aris ako, eh. Pagamping. Masya mong palitan. May ko clear book lagi katong nalata na tong bot nga na nako kuan pa tong color yellow ba kagisi-gisi lagi to. Iwan ko sa Abre na mag-Taiwanese, dito may namalitog sa ganiha. Clear book din mo test sa project ko na ko ipon. payas. Kanang may panit na may panit. Ayaw ka nang may panin. Panitan na. Napay liso oh. Wasa ng liso. Gawa sa kong chinilas bay. Mama, waib sa mukhaon. Ang tag panit. Balik ko. Hana ra bang kalutong? Lamig kayo. Ang ganaan Ito na kayo din? Ang ganaan akong prutas. Payas. Magbutang na ang kaglamisa na ni gamay pa. Parang gusto ka magkankaan na ni Sala na ilamisang gamay. Putang, himo, hipos-hipos. Na may bili kang hipos-hipos, ano mahala po, gamay kayo, tagos mail lang itong gamay na plastic. Ano plastic ba? Siyempre kabusa ko na, ba? Kanang lingin. Di, inanira. Anong dingin? Malit na plywood na katong baga. Para inang magpas kung bagong tuig, di na ta magbalin-balhin. Ito mangilalom dong. Mahal to. Na may lamisa. Na may lamisa na hipos-hipos. Mahal lagi kayo itong gamay pa lang. 2,000 na itong gamay. Ito plastic, di ba? Lahi nang kanang pare sa mga hipos-hipos, dili na na. Bagong style nun. Lagi mo, nakatubo. Pwede mo nakatubo. Yung 2,000, I know, plywood. Hindi ko. Pakasyahan yung 2,000. Okay lang ganit ng kanang inano mo. Ikuan na ko. Oh, paisa. Kabulong mo ba? Lami kay bugnaw. Kung kalihan ninyo, usa mo mukhaw kaon. Prutas ang unaw kaon. Ah. Ah. Na po magaha. Hindi din ating nagiyag dollar pa. Ano sa ma'am? Malagi mo ingon na ho. Balik ka kauban ang nagabili. Balik yung wakala katabi badak. Dito man na sa bahay nila Silo. Dito sila sa bahay nila Hana. Oh, di na. Hindi Dana. Di na. Nagdala ko si yan sa dala kabuti nila. Dito na sa terrace nila ni Hana sila nagtambay-tambay.
Mura may kasundriwa man. Ang bi- Mingkoy. Wa ka tagay papagpagkaod Mingkoy? Man, Ha? pakaw na nga. Gipakaon na nimo pa? Gipakaon na maday ka. Hindi sipat-sipat. Kani kan okay. Asan kayo? Kuwaig panit. Para dito na laman ka nun. Kumbati na nasgiyagi mo sa ija. Gani na lagi ang gipang kuan kay kuan lagi ko. Anong nilate na kuan. Ini na yan. Kalay. English ang. Ang istorya. Dayon. Chismoso kita. Chismoso kayo. Musik bantay-bantay. Dayon. Unsa? Ang gi-research. Dayon. What nang? Ay, hindi ko. Chismoso jud kita ko. Nagani, pag man akong kaligo, tawag din na. Chismosa deh. Chismoso. Ikaw may chismoso. Chismoso kay siya gyud awa. Yung mga gipambot ko sing apo yung nabantayan. Kung chismosa si mama, chismoso ang pagka. Ako giapid. Ini priyo. Ano na ni balik? Oh, napaka-great diri oh. Napay adobo natutulog. Natutulog pa ang adobo. Ganyan mo ito Nga gabi na pod. Kaya animing pig ni pangit. Di nagapatugunod be. Alam kayo ni stress. Bagay lang kabigitin sa atong kaong-kaong din mo. Kami kanyo, gitarong kao, sige tarong kao. Busog pa gani ko, bugat pa ganti dyan. Ini lamisa, ya, dahil ngayon mapagkain pa. Butangi ganig lamis sa dani, ganahan ka. Magan ka dani sala. Maghimo lang ka nga simbol lang. Simbol gani. Na, yung saging ay na. Ano nilutang na una ra ba ni sa ako Mikloy, wa ka malisang sa pabuto, Mikloy. Mikloy. Wa ka malisang sa pabuto. Nanuksak man ni sila ito sa kuan taas kay das ko naman magajin ni sila ng saboy-saboy. Ayun, di mo kaon. Kaon man lagi. Ako di ko manghutra ko unja. Mana mo prutas kanon ang kanon. Manghutra ko. Pang mayaman pa. Mayaman day ka. Mayaman ako. Oh, yung red ko, puno-puno. Si mama may mayaman, di ikaw. Sila yung mayaman. Wala akong pera, wala. Nagbili ka nga ng prahe ko. Wala na siyang pera, pero yung prahe ko na siya, mautak ka rin. 2024 na, huwag ka naman sinungaling. Bawal yan. Malihan ka. Pag nakikikwarta, yun nakikwarta. Pero pambayad, daan ha. But-buton man, wala ka kwarta. Wala nito na ako tindahan kanina. But-buton, nagika mo lang. Dapat honest ka. Pero pangkuan ako nang gitang tanong may sila may kuha ko kwarta. Nagkwarta. Kan bayad sa kuan. Ngayon gani ka ko'y kwarta, mawa dyan mo ang kwarta. Mabisang wala komento na ako kay kwarta. Pero may kung kwarta, dagang kwarta. Nay kwarta gamay, di may ngagway kwarta kay. Imbis nay kwarta, mawa noon.
tagaan ko no kung walter 1,000 ko arang ganyan tagaan. Meron. Sama no pa man ko padali. Ya tadila ka ako tin inyo. Kisa na yun? Hinday. Basig i-Gcash ra. A few moments later. Hindi sa atin ang suwagit. Dali dulu dai. Wala na lang dulu. Gusto. Kailangan ko nila dito guys. Ang dahig da. Nabigay ka na ginitin niya. Nag-edit man. Oh, may magpapod. Hi, te. Ano ginawang kapadas din? May kutagay. Kapadas din. Nasa ate guys, kalit lang magkaabot. Oy, happy Agi New mong Year chocolate pala. day. Hey, Happy New Year. Happy New Year. Ikaw hindi ay na. Duha man ni tagsa sila ni Crystal Anog ni Gian man tagsa sila. Si Jang Ninang. Kuan kay mamalit bukus merkado og kuan ganang saging. O kariday ka inday. Idirnis man ron. Mao gani. Dan chocolate nga hatag sa ilang maninay. Kani saging na hinuan ani ko lang kapadas nga yung paborito. Oh. Kapadas yung Halagi gidadan pa jud ko ni Jag. bago nang ipo. Unsa imo ingon na? O Cristilan from Ninang Rupa. Salamat sa Mora di ang gingari dai guys kay muli mas kristil ugma. Dadan pa jud ko Oh, ni Jag. saulo wala akong sultian. Nya kay Ganda. sa uli, nya anak ko di ako ka. Di na sa uli. Dagang paborito nga mga kabangaan pa. Kung ko nang ipo. Lamin ni Tislian ko ang suka. Tangnana. Kasi ha kani mo nagharvest nga ni din ang palayat. Ay guys, ang lami ah. Kalito nga rin guys ha. Kalit mo sa ating gabot ito. Barito ko sa Kani ha pud ba ko lang gidugit guys kani oh. Ang gidugit. ang lamian ni Ti. Lagi siya. Salamat ikaw siya nina mo pagihagikan sa parong. Iko ko mabuhat og muhapdos kinahanglan jud Ti kanti. Pabugno kay limuot. Ay gyud inaana kay so. Kon mo ni jud din bisminda din nagiring. Das mi Chloe da. Wala Ano ko diay. Ang sud makasilupin magpada nakaslob. Ang sud makasilupin. Lami Kloy. Kloy. Abatan ni ano sa din sa makatog. Di pagkatawa ko si gani mo tanaw kay mo. Katawa ko sa imo kay. Sahi ko no. Kon mo diya no si Junjun ni sa nahan ko na ni Jijin ka nang ihang mamalindan niya. Kay ginaganang kuan ko diya no si kamu baligian ba? Mulai lalis. Kan kay diyan oy, sa butang ko kay diyan. Alam mo na diyang ipit nga pinalit ganiha. Way headband dayo. Mo dyan nga tos lungsod din nina. Ay, kay Brice mo dyan. Kung bawisan nga namin gawin mo saging. Ngayog sa ate. Kaya din kabangaan, panili mo ng butangan og Dami dis nagsukaw kasin. kabangaan pa na. Ano pa? Hindi ako. Pabugnaw, pawaskuan, balimuot. Try gani kung patulog ko gani, tulog gani. Dara guys, sagkuan guys, kapajas. Kaunta. Smiklo yun, naikag. Di mo ka pwede dani. Kana sila guys, ng lakaw na kinanas kuya. Amping mo te. Ha? Andaan, manggulang sitara ng baso. Oh. Ha? Ano ka man na? Ha? Mahari, puliyo. Buhat dyan. Kuhan sa... Parang kadako. Salamat ya. Chamber ba? Kung buhat ang pira para di kawato ng bulak. Kawato ng bulak, ibutang good. Ilisin na ninyo, gripo. Guba ng gasket na. Problema man sila ang kuan gripo kay muugong ko no. Amping mo. Salamat. Bye-bye.